What's up guys? So karong morning muni nga maglaoy ta for lunch. Ma-prepare tag para kuan ba paniud to kay murag udto na, so maglaoy ta kay wa tay laing sudan. So let's start mo sa tadaan og tanon para natay laoyon. Dari galay og whatsoever ato makita whatsoever. Dao. Paratik. Mas magan karon na. Dali lapit ha. Watek, hawatek, kay maihaw katek. Dara guys, okay ni ba? Yun siya. Kamuti tops mo na ito siyang lauyon. Kaya utarain ka lauyon. Watek lang. Lauyon. So, dahil mangita po tagtalong. Kung natay talong makitaan. Hawa di haga. Ikaw mo na kung tulahon. Ibukon. Hawa ba? May piya ni sila kay balingag ng pag ang ano ka niya ay paihaw mo na ba paihaw mo type na so maglaoy ra ta gamay guys kay murag nya dili ba mahurot ka mo usak ni siya mausik so panos ra po siya so gamay ra na. So, utaligsik na po siya guys. So, undang matakay. Tantrag laing lauyon. Nara kong kuha o. Gamayon na nato kay. Di po niya kayo mahurot na. So, magkuha tawag kuan. Lamas sa ito. Lamas. O, singalan ano eh. Talong pod gamay. Talong gamay. Gamay talong. Dengan ay liquid po ay guys, liquid masukar liquid dari ya sana siya na liquid guys kumayon sa gamay ramang po. So dara ako nakuha gamay ra jud siya. Di gamay yun. Idanlo ka dari guys. Kataog ko anak po. Dara guys itong talong. Uy! Dara tulo ra kabuk ako nakuha kay wag may pang-uban. So, magkuha na po. Dara guys. Gamay ra. Wala lain.
Sangig guys, sangig. Sangig. Grass. Sibuyas dahonan. Lumaya. Talong na to multitaps likway og bisol og lamas bulyon ahos tanglad ag sibuyas dahonan yar turang gipon yari dayon ang bawing ini siya sangig or bawing mo siya para pahumot na siya. Nato siya guys, og nga tulo ra ka baso at asa ko sapo ito ni siyang nahuglunod ni o kini siya ito nahuglunod dugasan sa nato lad gisul atong ilunod po karon inahan ko kanang lata siya pero sapok ang lawot-lawot ang niyang sabaw. So ang sibuyas ug ang ahos ito na po siya ilunod. So patang patig asin. Asinan na to daan guys kaya lami-lami yun, lami-lami. Bitchin po. So lato na itong mupukal kay atong lundan sa dahon. So ato nang ilunod ang likway kay maraglata na dito ang bisol. Pagkasunod ang panapos talong ang kamote taps. Ato na pong isunod ang galay at kamote taps kay humok na ang likway o sunod to ang klasa ng tubig. Sunod na to ang talong kay matsing bulad-bulad tumpag ng bahat long as slice at kung ilong pero hindi siya malata anong dayon nara guys tawa lantaw oh asan na turon si lamig kayo no lamig kayo katilaw tilawan sa final ba final pang restaurant na yun